Ay, magulang ko na human og kaligo. Ngayon mag-ilis na ko ron taod kay naglakaw kami ni JIRAH. Magtumi sa Gaisano kay palit mig diapers og gatas ti baby. Lag, hey baby. Bakaw ta. Hey baby. Ayaw, kapila sa video, babe. Ano ka? Pero gano'n pa siya smile, tara. Guwapo maligo sa akin. Sila. Te, nako te. Oh. Kasama dito nimo. Sa'yo gusto? Ano? Sa'yo gusto? Games? Sa'yo mga games? Nga na nabukol man eh. Yung barangay taglit ka sa kulero. Ha? Taglit ka sa klaseng. Nagkiyat siguro ka? Dili, ngayon mag-playtime. Ngayon kung mag-playtime. Katuganing pagpunaan sa Ay, yaw ay sige. mo-request man po din sa Gardal na ka? wala yun ka. Oo, lagi. Ay, patara ba? Gardal na ka? Gardal na ka? Patara mo? Gardal na ka? Gano'n ko kumain? Gano'n ko kumain? Hindi ni mo bunita ng cellphone. Medyo na ko na ito. Hindi na siya mabunita sa cellphone. Gardal na ka? Amo na lang ka? Ha? Amo na lang lagi ka? Sige na.
May ba ya? Agoy, ako buhok na. Agoy. Naabot na may. Ikan miss Gaisano. Malit lang og damit ni baby.